Oktubre 25, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus amo abot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta." Unya miingon si Pedro, "Ginoo, nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini alang sa tanan?" Ang Ginoo mitubag, "Kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon muingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon, ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babaye, ug magpalabig kaon ug inom, ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usa ni ana kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya, ug sa panahon nga wala niya hibalui, tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiaguman sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.